plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin o paday nagatiman kanato o padayon tani ang giproteksyonan og labaw sa tanan, padayon tani ang gipanalaginan. Mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Sa ato nga panag-uban mga kaigsuonan nato ning sugdan, ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Butang may katapusan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagpatalinghog kanim, sa pagkat-on na usab sa imong mga pulo, sa pagdawat na usab sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahom, niya usab kami aron sa pagpasalamat kanim, sa pagdaig sa imong ngalan, tungod sa imong walay hunong nga pag-atiman o pagtagbo sa tanan nga mong gikinahanglan. Amahan Dios nga makagagahom, i-bless ang matag usa nga sa amo karong panaguban, doon na may makatunan, mahinumduman nga mga saad, diin makapaligon, makarpadasik sa mong pagpadayon, sa pagtuo, paghigugma, o paglaom sa imong mga saad nga among nadunggan na katunan sa among pag-alagad kanimo. Bless kami amahan, diin mabatunan na usab namo ang kalipay, kalinaw, diha sa imuhang presensya. Among gideklarar ang kadaugag kalampusan, labaw sa tanan, panalangin gikan kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matagusa nato kakinabuhi. Akong gihidasig ang matagusa nga ato ning i-share kining ato ang programa, pulong mo kinabuhi ko, nga tos atong mga kailag, higala, labi na gyud sa inyong pamilya, aron sa ingon ang pulong sa Dios nga atong madunggan sa ato karong nga panag-uban, ila usab makatunan. Diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, maayong gabi, no? Maayong pagpaminaw sa tanan nga nakatune in na sa ilahang mga FM radio ug sa ato nga FM radio diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Tanang adunay gininhawa, muday kong mosimba. Mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod na sa atong programa. Pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up diri sa ato ang panag-uban. Mayong gabi ni Brother Moses, mayong gabi ni mo diha Brother Moses o ni Brother Pedro. Murag busy ang uban, no? Sa mga kanang panginabuhi, labi na gyud kung naay mga tinda-tinda, labi na sa to ang mga kaigsuonan sad nga doon na sila mga trabaho ilaga kagabi busy kayo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na ni Brother Julius diha sa Sitio Linao.
Maayong gabi, may pagiguban, ilabi na diha sa ato mga kigsunan diha sa sitio Ampak o diha sa sitio Pantag ug siyempre diri sa atong mga kaigsunan nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan. Maayong gabi. Mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nakasunod na diri sa ato ang programa ug nagkahatod ng mga mensahe diri sa atong panaguban. Maayong gabi ini Brother Roel sa Nipa. Maayong gabi ini mo Brother Roel. Kumusta mo diha sa sa barangay Tumunoy, Mualboal, Cebu? Og dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kaninyo diha og paday nagtagbog nagatiman sa matag usa. Mayong gabi ni Roel Lacson. Good evening Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo makabati na pod mi sa pulong sa Ginoo. Ug maayong gabi ni Lia Gentahan Langit. Maayong gabi may pagpaminaw ni April Ann Kadyos. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi may pagpaminaw ninyo diha. Ug maayong pagpaminaw ni Ma'am Betty Wong. Atong igsoon nga nanuka diha sa Maria Luisa, Cebu City. Maayong gabi may pagpaminaw. Happy watching ni Ma'am Betty Wong. Og ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi. Maayong pagpaminaw ninyo diha Pastor. Og Imelda Balandan. Good evening Pastor and God bless po. Glory Donainer Fortuna. Maayong gabi. Si Marjon Palma. Maayong gabi Pastor and God bless sa tibuok mong pamilya. Maayong gabi may pagpaminaw ni Jennifer Bulanoy og ni Maiti Madagat. Maayong gabi ninyo diha sis. Og si Ryan Jungoy. Maayong gabi Pastor dalaygon ang Ginoo. Nag-live na pod ka Pastor. God bless ka nato Pastor. Request kog awit Makalangit Pagmata. Sige ako ning pangitaon ang awit Makalangit nga gi-request diri sa atong apuan na uban. Lukso ta lukso nga pinakakuso. Sige ilukso tanan mo lukso. Atong taganong pagbatagad no. Ang awit Makalangit nga gi-request diri sa ato ang igsuon. Awit Makalangit Pagmata. Dili lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Numalin Alpuerto, Katakutan. Good evening Pastor Gideon and everyone of us who watching your live, especially to your family, and good evening. God bless you always from Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. Mayong gabi may pagpaminaw ninyong tanan. Mayong pakiguban ni Proylan Gcash. Mayong gabi Pastor. God bless always sa pagpaambit sa pulong sa Dios. Si Gigi Candao. Mayong gabi. Si Honor Jonathan. Mayong gabi may pagpaminaw. Imalin Bacote. God bless you Pastor watching from Davao de Oro. Mayong gabi Pastor ni Pastor Russell. Kumusta mo Pastor? Mayong gabi sa tanang viewers. Ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Pastor Carmen Mahilom Bantigi. Si Anjing Mandanaw. Maayong gabi sa tanang naminaw diha nimo Pastor watching from Davao del Sur. Si Mimi Dalio matud pa. Maayong gabi Pastor watching from Davao City, and God bless your request song Lahotay. Leonardo Kahigas. Maayong gabi Pastor. I'm watching from Tupi South, Cotabato. Maayong pagpaminaw ni Roel Lacson. Request awit Makalangit Lahotay. Si Idni Opsima. Maayong gabi Pastor sa tanan. Request song Wala Na Ibili. Sige ato ning tagaag pagdagan. Niya ng panahon na pasing pagbalik niya. Sa Biblia siya ang mula hutayan doon sa katapusan.
Maayong gabi ni Akora Leon. Maayong gabi, Pastor. God bless you always. Papaambit sa pulong sa Ginoo. Lucy Truto Matopa, good evening, Pastor. Watching from Bulacan, and God bless us all. Salamat sa Ginoo makapatalinghog na sadta sa balaang pulong. Og si Incarnado Saga Floremi. Maayong gabi, Pastor Gideon Canela, watching from Mabini, Sitio Eskwelahan, Cebu City. Request ko kanta, Pastor, Jesus ang tanan. Sige, ato ni nga tagaanog pagtagad. Maayong gabi ni Delia Inte. Maayong gabi, watching from Kuwait. Si Annalyn Tundag, maayong gabi from Lataban, Liluan, Cebu. Si Elina Alisna, hello, Pastor, maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan. God bless, Pastor. Si Ana Lee, maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Tawan-Tawan, Baguio District, Davao City. God bless. Maayong gabi ni Jingjing Tordelio, maayong pagpaminaw ug matud pa maayong gabi, Pastor, sa tanang mitanaw sa imong live. Ang Ginoo magauban kanato kanunay. Request kog awit makalangit kinabuhing bagko. Mayong gabi, Pastor, gikan ni Sister Gloria Donare. Og salamat og live nagka, Pastor. Request awit makalangit tinugdan sa tanan. Sige, ato nagtagaan og pagtagad. Og akong gidasig yun ang matagusa sa pag-share sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kasi Jesus kanimo nagdahula pagmata bangon na karon ayog siya ang imong panahon. Pagmata og bangon na karon, ayaw sayangi ang imong panahon, kay ang panahon dili na mobalik. Ginakwenta ang matagtag na o ginatan-aw ko nun say atong nahimo samtang nagpuyo kitas kalibutan. Kasi Jesus kanimo nagahula. Bangon na og pagmata kay Jesus nagahulat. Awit makalangit walay bili. Dirila sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sige lang mong saan na mo alagad sa Ginoo apan naaksan hinun sa kamatayon. Mayong gabi ni Mary Jean Imroho. Good evening, Pastor. Watching from Buladan, Maragusan, Davao de Oro. Si Hope Gabalias Hipos, maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Malaysia. Nagpasalamat na pod ko sa Ginoo, nakapaminaw na pod ko sa mensahe. Wala na'y kapusanan pa tanan samtang may kinabuhi pa buhatan kung wala hinak wala'y kapadulngan.
Maayong pagpaminaw ni Victor Arcala. Maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko, watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. God bless us all. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Malin Alpuerto, Katakutan. Thank you so much, Pastor, sa pag-shout out o pag-sharing the Word of God. I pray for your protection and good health always. Si Rodel Del Bill, maayong gabi, Pastor Gideon Cadelerio from Jinsan City. Evangelical Church of God Pentecostal. Wow, nindot kaayo, no? Si Nini Bayarkal, Manila. Maayong gabi, Pastor. Salamat kay nakapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo karong gabi. Watching from Four Square Gospel Church. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Dugang mga awit nga atong tagaan og pagtagad, si Jesus ang tanan. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagtagad, diri lang sa atong panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Gigi Dinuyo. Mayong gabi ninyo diha gaw Gigi. Og palihog ko og ingon sa imuhang mama gaw Gigi nga karong Domingo kung magkasimba sila, dasigal lang yun imong mama o kahakin sa may pwede pod katong imong igsuon gaw Gigi. Karong Domingo kay nakasimba naman ka diri sa simbahan nato, no? Pwede gyud nga imuhang parion imong mama ang igsuon para makaklaim sila og FM radio or transistor radio. Kay karong Domingo ato ang ibahin-bahin o ato ang i-share ngadto sa mga kaigsuonan o mga katawhan ang transistor radio ug ang Bible. Ang katuyuan ini aron madungga nila kanunay ang pulong sa Dios pinaagi sa mga awit makalangit ug pinaagi pod sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko ug uban pod sa programa pinaagi usab sa mga drama ug sa mga testimony ug sa mga pagpaambit sa pulong sa Dios pinaagi sa iyang alagad Pastor Han nga nanuka diha sa Lapu-Lapu City. Og ato usab silang ikauban diri sa ato nga programa og sa ato mga FM station nga gikan sa nagkalaing mga lugar. Si Arlene Namuko Aligado. Hello Pastor, maayong gabi. Dalaygon ang atong buhing Dios tungod sa ihang pagkamaayo og pagkamahigugmaon. Bisan dako may pagkulang niya, apan siya wala nagkulang kanamo. Request lang ko makalangit Pastor pagka maayo mo. Salamat Pastor, watching live here Shaton Negros Oriental. Sister Arlene, salamat kayo sa imuhang pag-uban og ako ra gyung klarohon ha. Ang gipakita sa Biblia mga kaigsuonan kung unsay atong gibuhat ato nang anihon. Kung kulang pod ang ato ang pagbuhat mga kaigsuonan, dili pod maayo, dili pod mahitabo nga mapakyas ang Biblia. Kung unsa ang atong gibuhat, ato nang madawat. Kung unsa ang ato ang ginabuhat karon, ginahimo karon mga kaigsuonan, mausad nay ato ang anihon. So malabot. Og ang gi-share gyud o gidasi gipaabot sa atong Ginoo o gibilin diha sa Biblia nga mga mensahe sa atong Ginoong Kristo sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, ihag yung gisiguro nga kinahanglan makakat-on ta sa pagkinabuhingpit. Hingpit nga pagtuo, hingpit nga paghigugma, hingpit nga paglaom. Kay muani kita sa unsa may atong gihimo samtang buhi pata. Maayong gabi ni Jovan Ontawa Kasanaan, watching from Davao City. Si Oliver Gayan Deyalod. Maayong gabi Pastor, watching from Jinsan, Barangay San Jose. Palihog ko great sa akong kauban karon na minaw sa imong wali karong gabi ona. Mao sila si Nili Salong og si Cherry Me Dayalod. Salamat sa pagbasa. Salamat kayo sa inyo nga pakig-uban. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.
Magasali sa gamhan ng ngalan mo, magadayi kami kanimo, magasugi sa pagkamayo mo, magaduol kami kanimo. Mayong gabi ni Milin Arcala. Good evening, Pastor. Palihog kong kanta sa kaligtasan. Asunsyon Cabrera. Maayong gabi, Pastor. Nagtanaw mi diri sa Kalapi, Bohol. Oy, kumusta mo diha sa Kalapi, Bohol? Asunsyon Cabrera. Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin. Kalmado lang tabay. Maatod pa. Kalmado lang tabay is watching right now. Si Norberta Yutralsi, good evening, Pastor Gideon. Kumusta mo diha? Salamat kaayo, Ma'am Norberta. Okay ra gyud mi. Karong pizza 25. Pizza 25. Merkulis sa buntag. Biyahe nako paingon dito sa Gihulngan. Magseminar ko sa mga kapastoran o sa ato mga kaigsunan dito gikan sa pizza 25, 26, 27 pagka 28 mo balik ko anak ng gabi. Siguro wa gyapon tay programa anang 28 kay dili nako na maapas ng orasaha. Mubalik siguro ang atong live mga kaigsunan sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko diri na sa 29 sa atong panimbahon. Ug alang sa mga listeners sa ato ang FM station 11.3, aning mga adlaw wala gyud magtingog ang ato ang FM station. Dili gyud na katingog ang ato ang FM station 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan. Kay wala pa may makamonitor gyud anang mga panahon na. Pizza 25, 26, 27, 28 anang mga pitsaha wala gyud tay live. Kay ang lugar nga akong atuan dili kusog ang ilahang wifi. Og pito pira siguro ang ilahang wifi didto. Mao na nga di po gyud ta ka live. Kay na ako sa kabukiran sa Gihulngan anang mga panahon na muhimo tag seminar sa mga katawhan o sa mga kapastoran nga nagdumala nag mga simbahan. Og mubalik ta dinhi sa to nga programa ana ng pizza 28 siguro sa gabi ko moabot. Kung dili kaya ari na gyud sa kadlawon sa Domingo. O niya maka-live ta sa ato ng panimbahon uban sa atong mga kaigsunan nga musimba pod sa Ginoo og makadawat pod mga transistor radio uban sa Biblia. Og akong gipasalamatan ng Dios nga maghatag siyang kalampusan o kadaugan ug labaw sa tanan kusog kalig-on kalipay kalinaw nga kinahanglan akong maangkon sa akong mga biyahe. Dalaygon ang Dios nga mag-uban kaninyong tanan. Ako nagtuo nga bisan kung dili tuod ta maka uban sa pipila ka mga adlaw gikan sa 25, 26, 27, 28 mga igsuon ubanan mo sa Ginoo. Og ayaw kalimot nga gidasig ta sa Ginoo sa pagtuon o pagbasa kanunay sa Biblia. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa ug maayong pagpaminaw ni GPC Santiago. Good evening sa tanan. Request Pastor Labod. Sige. Maayong gabi ni Brother Josepino Paran. Bless evening Pastor Gideon ug sa tibok nimong pamilya ug sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. Sagula Peter, maayong gabi si kalmado lang tabay. Tinuod yun, no? Maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Awit magkalangit ang pagkamaayo mo diri lang sa tunga programang ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Hosea Noel Tudlas live nagka-pastor sa Shine FM 101.3.
pinaagi usab sa iyang alagad no si Pastor Junrel Kitudlas ug sa tanan nga mga listeners sa 101.3 Alcantara. God bless kaninyong tanan. Ug ikaduhang Domingo siguro o ikaduhang Sabado sa July siguro anang adlaw makuha diri ang mga transistor radio ug siguro ma-distribute ra diha nato sa simbahan sa Alcantara, Cebu. Ug ako nagtuo nga excited mo nga modawat sa ato ang mga kanang nadawat sad nga gikan sa Ginoo nga mga transistor radio ug mga Bible. Ako nagtuo nga inyo ning ampingan ug inyo ning mahalon. Kay ang FM radio ug ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia muhatod ninyo sa kinabuhing gisaad sa Ginoo. Si Miss Yan maka-excite paminaw sa pulong sa Ginoo. Amen, no? Salamat kaayo. Si Brother Josepino Paraan, Pastor Gideon, na ako'y pangutana nimo, Pastor, ako lang i-PM. Sige. Ako lang po nang basahon, no? Si Pili Impis, maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi, si Marilyn Oration. Amen. I'm watching from Andap, Laak, Davao de Oro. Si Incarnado Saga Florimi, daghan kaayong salamat, Pastor Gideon Candelario, sa pagtagad sa akong request nga si Jesus ang tanan. God bless sa tanan o God bless to God be all the glory. Way sa payan, Incarnado Saga. Si Lucita Caballero is watching right now. Bernadette Flores, Divina Gracia, maayong gabi. Si Jodeline Enricas. Pastor, good evening. Please help me pray sa akong brother Dor. He has complete healing o kagawas na pod siya diri sa Yosemite Hospital. Hatagan sa Ginoo ug tubag atong mga hangyo. Pasalamati kanunay ang Dios ug ayaw kalimot sa pagdaig kaniya. So pali, maayong gabi Rosito Tonggo Ambay. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong pagpaminaw ni Usia Noel Tudlas. Message from Sister Rebecca Apostol. Hello, good evening, Pastor Gideon and Pastor Junrel Kitudlas. Dalay ko ng Diyos watching here in Taytay Badjan, Cebu. Request song Walay Rason. Mayong gabi, Survivor Vlog. Salamat Lord, nakaapas ragyod ko sa imong live, Pastor Gideon. Mayong gabi diha sa inyong tanan, watching from Qatar. Si Andresa Villanueva, mayong gabi, Pastor, watching from Car City. Request ko kanta Goodness of God. Mauna ni ato ang nadunggan. Evelyn Avelito, salamat sa Ginoo nakaabot gyud ko, Pastor Gideon. Prayer request protection diri sa Middle East, especially diri sa Kuwait. Pastor, God bless everyone. Ubanan og ampingan mo sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha og magpadala siya gamahan ng mga anghel may magabantay kaninyo. Awit makalangit diri sa tong programa, ang pulong mong kinabuhi ko. Labod. Wilda Crospero, maayong gabi. Si Nomilin Alberto Katakutan from Bayawan Assemblies of God under by Pastor
Reubin Pampilio, di ay ko pastor. God bless everyone of us who watching to your life and who accept Jesus Christ as God and Savior to our life. Nindot kaayo na. Salamat kaayo ni Numilin Alberto Katakutan. Ang Diyos magpanalangin. Dalay ko ng Diyos magauban o magaproteksyon ka ninyong tanan. Mayong gabi ni Ricky Ragasa, mayong pagpaminaw ni Miss Yan, mayong gabi ni Brother Lita Jitar sa Ginza, and Sister Janice sa Ginza, and family nga naminaw karon sa Malalay Ronda. Kuha dito karon ang Shiny Team 101.3, Chikicha Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Mayong gabi ni Sister Bing Makasaol og sa tanang taga-Pulo, Bye Alcantara nga naminaw karon sa Shiny FM. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamay. Mayong pakiguban ni Cherry Asendelia Liaging, maayong gabi pastor from Catalonan Grande, Sitio Torrel, Davao City. Message from Sister Rebecca Apostol, pwede ko request og prayer sa ako anak karon nga igang kaayo siya pastor paghikap nako from Taytay Batyan. Pwede ni imuhang pandungan ang imuhang anak pandungi unya klima ang atong gideklarar nga kayuhan right now. Magampo ta para sa imuhang anak, Sister Rebecca Apostol, og tuuhi nga ang Dios nga atong gilagaran karon sa atong programa muayo sa imuhang anak. Amahan Dios sa makagagahom, niya kami nagkahiusa sa pagduol kanimo, dili lamang sa pagpaminaw kundi usab sa pagpangayo ug milagro alang sa anak ni Sister Rebecca Apostol. Niya o Dios nagkahiusa sa pagsampit kanimo nga niining taknaa imong ipakanaog ang imong gahom aron sa pag-ayo sa gibati nga kainit sa bata. We declare by the name of Jesus Christ, among gipangayo ang kompletong kayuhan niining taknaa mamaayo ang iyang anak. Sa ngalan ni Jesucristong Nazaretnon, akong gideklara niining taknaa wala nay kainit, wala nay hilanat, maayo na ang anak ni Sister Rebecca. Og amo kang daygon pasalamatan pasidunggan sa imong paghatag kanamo sa among gihangyo kanimo. Salamat amahan sa walay hunong nimong pagtagbo ug paghatag sa among gihangyo ug pag-ayo ka sa anak ni Sister Rebecca. In the name of Jesus Christ, amen og amen. Sister Rebecca, pasalamati ang Dios. Ang imong anak giayo karon sa Ginoo. Dayga ang Dios ug pasalamati siya kay ang Dios milagroso. Si Jodeline Enriquez watching sa Yosemite Hospital sa Mandawi. Joram Enriquez ug sin akong brother acute respiratory failure ug iyahang gibati salamat sa Ginoo na ayo-ayo na siya complete healing makagawas na sa ospital. Dako gyud among bell diri. Ako ning isip ang inyong prayer request og buhata ang pagdaig pagpasalamat sa Ginoo kay ang imong mga hangyo ang atong mga pag-ampo paminawon sa Dios. Mayong pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, si Fritz Paul Romano. Mayong gabi pastor watching here in Mabinay, Negros Oriental. Request ra kog awit tawag sa pagkabalaan og maura na pastor. Mayong buntag ninyo, mayong gabi ninyo Fritz no. Romano ang akong uyuan na adiha sa Panyabunan. Romano sad kay akong mama Romano ug suon sa akong mama na adiha sa Panyabunan, mga Romano.
Si Dilinario Florentino, maayong gabi, may pagpaminaw. Amping mo kanunay pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman sa tibuok pamilya. Salamat kaayo ni Sister Norberta yo. Si Divina Daitol, maayong pagpaminaw. Cherry Aligado, maayong pagpaminaw. Rosito Tunggo Ambay, maayong pagpaminaw. Imperatrice Dayalina Limas, good evening Pastor from Dungguan Bulinawan Karkar City. Request kanta gipangga mo ako. Oras sa ito nga programa, alas 8:10 na sa kagabion. Pinaagi sa imo mga lupod uban sa pagtuo Sa ato nga pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, kaayuhan. wala na ilain gyud nga tutukan og ampingan, paningkamutan. Mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga atong gialagaran. Sa sitwasyon sa atong panahon karon nga diin giklaro ang nagkabaga og nagkaklaro nga mga ilhanan nga ni anagyuta sa katapusan. Sa panghitabo karon sa gawas sa nasod mga igsuon, usa kini kadako kaayo nga ilhanan nga nagpakita nga ang pagbalik sa atong Ginoo Kristo, ang pag-abot sa atong Ginoo mga igsuon, duol na kayo. Sa ato karon nga pakig-uban, ang ato karong hisgutan mao ang pangandam og pagbuhat sa angay natong paningkamutan samtang doon na pay panahon. Wala na ilaing pinakamaayong pilion sa kinabuhi sa tao, mao ang pagbuhat og pagsunod sa gusto sa Ginoo. Og sa atong pagsunod sa kabuton sa Dios mga kaigsuonan, dili na tutugutan nga kini maguba og ato pong hisgutan ang posibleng makapaguba sa atong pagsunod sa kabuton sa Dios, aron atong malikayan sa ingon magkadasig pagyud ta, magkalig-on pagyud ta og may kaisog sa pagkinabuhi sa iyang mga pamagi. Dili na tutugutan nga dunay makaguba sa atong pagsunod sa kaubuton sa Dios. Kay sa panahon nga kini maguba, mupuli dayon ang kaluya, muhari dayon ang pagduduha, og dili na nato maklaro ang tinod nga pagpangalagad. Og ang gisugid sa Dios diha sa Biblia nga alang kanato nga kung dili kita magpadayon sa unahan sa atong pag-alagad kaniya, wala gyoy kasiguruhan ang tao nga dili magpadayon, way kasiguruhan sa pagsulod sa kinabuhing way katapusan. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan nga mga mensahe, naghisgot kini sa mga buluhaton, mga kinaiya, batasan nga angay natong tutukan ug angay natong hinumduman samtang doon na pa'y kahigayonan. Adto ta sa paghisgot mga kaigsuonan sa uban pang mga hisgutanan sa ato ang panag-uban karon
Dunay mga pangutana, mga igsuon kung unsay buhaton sa mga kabatan-onan, mga ginikanan nga wala na'y pagpakabana sa espirituhanong bahin sa kinabuhi sa tao. Naay pagtuo pero kulang ang pagpakabana. Kulang ang kanabitang pag-amping. Kulang ang pagpaningkamot. Mas naningkamot ug mas naay panahon sa mga butang o alang sa kaugalingong kagustuhan. Mo tan-aw ta sa sitwasyon karon mga kaigsunan, dako kayo na og kalahian. Atong tan-awon lilion sa makantiyot ang sitwasyon sa kabatan-onan. Lisod na kayo nga ato silang mapanguluhan. Ug ato pong lion ang kahimtang sa mga ginikanan, makristohanon ug dili kristohanon. Lisod pud kaayong tudluan. Lisod na kaayo nga kana bitang giyahan. Una, tungod sa kadaghang makapadisturbo sa gisugdan nilang pagkat-on sa pulong sa Dios. Daghang ay makadisturbo sa ato ang pagpangalagad. Usa sa mga makadisturbo mga kigsunan, walay lain, ang ato ang kaugalingon lamang. Kaugalingon nga mga panghuna-huna, kaugalingon nga mga tinguha, kaugalingon nga mga pangandoy, samtang buhi pa sa kalibutan. Daghan nga mga tao, mga kaisunan nga kung imong tan-awon bisan gani ang atong kaugalingon, kung dili nato bantayan ang atong pagpangalagad sa Dios, kung ato ragyong tukion o pamalandungan, daghang kinabuhi karon nga layo na sa balaang kasulatan. Layo na sa gusto sa Dios. Layo na kaayo sa pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Siguro kung muingon ta mga kaigsuonan, unsa ang gilayon kaha, kung unsa kaha ang gitas-on, pila kaha ka porsyento ang gilayon. Dunay payoy mga pangutana mga kaigsuonan, kung kulang ang atong pagpangalagad sa Dios, kulang ang atong pakigrelasyon sa Dios. Kung muingon tang porsyento mga igsuon arirat sa 70% or kaha 75%, nga kung arita sa mga estudyante, pasar na sa alang sa ato ang nasod ang 75% nga grado. Ang gipakita diha sa Biblia mga kaigsunan, sa gipakita sa Dios nga iyang nakita sa kinabuhi sa tao o kinaiya kahimtang sa tao niining katapusang mga adlaw. Lain-lain ang kondisyon kahimtang sa kasing-kasing o panghuna-una. Naay seryoso, napoy dili seryoso. Kung ato nang ibutang pangutana mga kaigsunan, malangit ba ang taong nagseryoso? Malangit ba ang tao sad nga wala magseryoso? Kung atong tan-awon ang gisulti sa Dios diha sa Biblia, kung malangit ba ang taong seryoso o nagseryoso sa pagpangalagad, mga igsuon ko sa Ginoo, sigurado gyud nga makasulod sa gisaad sa Dios nga dapit nga maong bagong langit, bagong yuta, bagong Jerusalem. Ang mga taong seryoso kaayo sa pagpangalagad. Ang mga tao nga dili seryoso sa pagpangalagad, nangalagad pero dili seryoso, ampinganan kaayo. Ampinganan pamanggani kaayo ang kinabuhi sa mga taong seryoso kaayo sa ang nangalagad sa Dios unsa pagka katong dili seryoso nga nangalagad.
unsa kaha ka seryoso ug unsa pod ka dili seryoso. Kung maingon tang 50-50, 50% ka ang seryoso, 50% ang dili seryoso. Ang ipakita pod sa atong Ginoong Hesukristo sa diha sa panan-awon diha sa gipadayag, dili pod dawaton sa Ginoo. Iluwa pod sa Dios ang pagpangalagad nga bugnaw-bugnaw, dili init, dili sad bugnaw. Mga igsuon kos Ginoo, sa atong pagpuyo sa kalibutan, ikaw ug ako daghan na kaitang nasinatian nga mga kahimtang, nga mga kinaiya, mga pagbati. Katong mga pangpanahuna nga ato tong nasinatian, ako nagtuo nga doon na tay mga nakatunan, mga disiplina nga gikan sa Dios nga nagpakita nga ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Ang gidasig sa Dios mga kigsuonan, alang nimo, nako ug kanatong tanan nga nakasinati sa pagdisiplina sa Dios. Nagpakita kini nga gihigugma, gitawag o gipili di ay kas Ginoo. Pero katong mga taong wala disiplinaha, mga tao silang gipasagdan. Mga tao nga wala saligi sa mga plano sa Dios. Pero bless kayo ang mga tao nga nakasinati og disiplina. Kana bitang nagpadayon ka sa pagbuhat og sala, o niya gidisiplina ka. Usa kana ka mga kahimtang nga nagpakita nga nagpadayon ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Pero kung nagpadayon ang tao sa pagpuyo sa sala, nagpadayon ang tao mga kaigsuonan sa paghugaw-hugaw sa iyang pagpangalagad sa Dios, apan wala disiplinaha, usa kana ka dili maayong ilhanan o usa kana ka ilhanan nga nagpakita nga dili maayo ang samputanan. Kaya mga taong wala disiplinaha, bisan sige og pagpakasala, pinasagdan. Bless kayo ang mga tao, mga kigsunan, nga dunay gihimo nga, kumbaga, dunay mga nahimo nga dili maayo. Makaingon tang dili tinuyuan, o kaha dunagyoy mga nabuhat nga dili maayo, bisan kung dili maayo nabuhat gyud. Tungod kay doon na po'y mga laglom nga mga hinungdan. Kanang tanan, dili na maoy makaingon ta nga himuon sa taong rason aron dawaton sa Dios. Kay ang tao mga kaigsuonan kos Ginoo, kinahanglan mosunod gyud sa gustos Ginoo. Kinahanglan gyud maikinabuhi sa tao ang plano sa Dios, ang mga pamaagi sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Dili lang pinaagi sa porsyento nga pagsunod, kundili sa kinatibuk-an nga pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang pagsunod sa kabuton sa Dios mga kaigsuonan, nagdala kini og dako kayong mga saad. Diha sa pagsunod mga kaigsuonan sa tao sa kabubuton sa Dios, nagdala kini og dagkong mga saad. Matag usa nato mga kaigsuonan nga giluwas sa atong Ginoong Hesukristo, gipasaylo sa mga sala, mga kaigsuonan, gipasaylo sa Dios sa mga sala, mga igsuon kos Ginoo. Diha giklaro nga ginaatiman o ginatutukan ta sa Dios. Usa sa mga ilanan nga ginaatiman ta, ginatutukan ta sa Dios, kanang hangtod karon nakadungog pa ta sa mga pulong sa Dios. Kung nakadungog pa ka sa pulong sa Dios, kung nakabati pa ka sa mensahe sa Dios, usa kini kailhanan nga giatiman ka sa Dios.
nga gihigugma ka sa Dios ug dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Kadaghang mga tao sa kalibutan nga daghan kaing bakante ang ilang kinabuhi apan wala gyud sila makadungog sa pulong sa Dios. Nagdumili sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Apan sa imong kinabuhi bisan unsa ka kabisi, mihatag yapon kag panahon sa pagpaminaw o pagpatalinghog sa iyang mga mensahe. Ug usa ka na kadakong ilhanan nga ikaw giatiman sa Dios, nga ikaw gihigugma pag-ayo sa Dios. Ug timan sa iyang pag-atiman kanimo do na say mga plano. Ug dili lang sa iyang mga plano mga kaigsunan, kundi dunay saad ang Dios sa imong kinabuhi. Usa sa mga saad nga angay natong tipigan nga kita iyang balikan og lalinon og dad-on sa iyang puloy-anan. Kana bitang dad-on ta sa iyang puloy-anan, usana ka excited kaayo nga panghitabo. Og maunay panghitabo mga kaigsunan nga wala nay makalabaw pa anak. Kana bitang dad-on na ta sa dapit diin puno kanunay sa presensya sa Dios. Dad-on na ta sa lugar din ato na siyang awitan, atong halaran, pasalamatan, diin ang iyang presensya maoy maghatag kanatog kalipay, kalinaw, nga way kabutangan. Sa atong pagsunod sa kabuton sa Dios, sa gusto sa Dios, dunay gikinahanglan natong likayan. Aron dili maguba ang atong pagsunod, aron dili mawagtang ni masaag ta, mga kaigsunan, samtang mitikang ta sa gustos Ginoo. Kabalo ko nga ikaw ug ako nga nakadungog sa pulong sa Dios, gipatikang naka sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Kabalo ko mga kaigsuonan, og dapat masayod sad ka nga sa dihang nakadungog ka sa pulong sa Dios og midawat ka sa iyang mensahe og midesisyon ka nga mosunod kaniya, maunanay usas sa mga ilhanan nga giatiman ka sa Ginoo. Ug sa iyang pag-atiman kanimo, timan dili siya mupakyas sa iyang mga saad. Lamang ayaw sad pakyasi ang iyang mga pamagi. Ayaw sad pakyasa ang iyang mga pamagi. Ang iyang mga mensahe. Mga igsuon, atong makita sa mga tinun-an ni Jesus Christ, gikan sa 12 ka disipulo, ngadto na sa mga sumusunod kang Kristo pinaagi sa pagdumalas mga apostoles, o sa mga magtutudlo nga gigasahan sa Dios sa pagtudlo sa iyang mga pulong, sa iyang mga mensahe ngadto sa mga tao nga iyang hinigugma. Atong makita nga bisan gani sa 12 ka apostoles ni Jesus Christ, do na pagyoy na hulog sa sala. Do na pagyoy napukan. Do na pagyoy natagak gikan sa kinabuhi nga giandam sa Dios. Sa panahon sa mga apostoles, di nagsugod paglapad ang Kristohanon nga pagtuo, imo sab nga makitaan og ato sang makita diha sa panahon ni Apostol Pablo nga aduna po'y mga Kristohanon nga mibiya, mitalikod. Duna po'y mga Kristohanon, mga kaigsunan, nga nagpabilin sa ilang hunahuna ang pagtuo lamang nga sila Kristohanon, apan ang ilang binuhatan dili na langit nun. O giklaro ni Apostol Pablo nga ang mga tao nga nagbuhat niini walay luna, walay dapit sa gingharian sa Ginoo. Ikon ikaw ug ako nga mga lagad ta sa Dios nga wala tay dapit o luna sa gingharian sa Dios, asa na mo niya ta paingon? Ang gipakita sa Dios nga iyang gisugid diha sa Biblia
ang mga tao nga walay luna sa gingharian sa langit. Dunay dakong luna sa gingharian sa dapit sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. O giklaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga tao nga walay luna sa dapit sa gingharian sa Dios. Even sa sulat sa mga apostoles diha sa Bag-ong Testamento, ang mga tao nga walay luna sa gingharian sa Dios, katong mga tao nga nagtuo nga dunay Hesus, dunay Dios, apan nagbuhat lang sa ilahang gusto. Nagbuhat lang sa ilahang kagustuhan. Dili sa gusto sa Dios. Dili sa kaubuton sa Dios. Giklaro gyud sa Biblia mga kaigsunan kung atong tan-awon mga igsuon, dili naman na mistil pang lalisan, apan kanunay nga gilalisan pod sa mga taong ulo ang midako, apan ang kasing-kasing minggamay. Naamanggoy mga tao nga imbis ang gugma maoy mudako, ang kaalam naman hinuon maoy mi kana bitawng milapad. Daghang mga tao nga kaalam ang milapad, pero ang kasing-kasing ug ang gugma mikupos. Ang nahitabo, dili magkatukdo ug dili magkatukma ang ilahang kinaiya. Mag-ihanay indigay, walay panagiusa. O giklaro gyud sa Biblia mga kigsunan, pinaagi sa giwali ni Ginoong Hesus nga gisulat sa iyang mga apostoles, nga ang tawo nga magtawag kaniya Ginoo apan dunay kasuko og pagdumot sa iyang isig nga tao, walay kasiguruhan sa kinabuhing way katapusan. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga giklaro gyud sa Dios kung kinsa ra gyud ang makasulod og langit. Kining ato karong hisgutan mga kaigsuonan, ang mga butang nga gikinahanglan natong paningkamutan, mga buhat, mga kinaiya, batasan nga angay natong tutukan. Aron sa ingon nga sa atong pagsampit nga dunay Ginoo, aron sa ingon sa atong pagtuo nga dunay nagpakamatay kanato nga mao si Jesus, mo resulta kinig kinabuhing walay katapusan didto sa gingharian sa Dios nga ato ang gialagaran. Bisan asa ta sa kalibutan, bisan asa tang lugara, timan dunay mga tao nga atong makit-an, lahi-lahi og kinaiya, pero pareho nga moangkon nga dunay Ginoo. Lahi-lahi og batasan, apan pareho sila nga moangkon nga dunay pagtuo. Kini sa wala pa kini mahitabo, gipakita na sa atong Ginoong Hesukristo ang mga hinungdan ug ang ilang padulngan. Sa ato ang pagpuyos kalibutan, giatiman ta sa Dios. Ug niining taknaa gusto sa Dios mga kigsunan nga atong ablihan ang atong naunang kasing-kasing aron pagpalapad sa atong pagpanabot o sa pagsabot sa gipasabot sa Dios, nganong sa atong pagpuyos kalibutan, ikaw ug ako iyang giatiman. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga iyatang madala sa iyang pagbalik. Gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga ihatang dadon madala sa iyang gingharian sa iya uniyang pag-abot. Aron kita makasiguro nga kita makakuyog dito ug dili ta mahibilin diri sa kalibutan. Kinahanglan nga sa ato ang pagsampit o Ginoo, sa atong pagtuo nga dunay Ginoo, siya lamang ang masunod. Dili lamang kutob sa pagtuo nga muratag nagdamgo, kundili ang atong gituuhan dapat makita sa atong batasan. Ang atong pagtuo o pagbarog sa atong tinuhan dakang Kristo dapat makita mismo sa atong batasan,
sa ato ang binuhatan, sinultihan ug labaw sa tanan sa atong mga tinguha. Sa ato ang pagsunod sa kabuton sa Dios mga kaigsuonan, kinahanglan masayod ta kung unsay mga makapaguba ni ini. Aron sa ingon, malikayan nato kini og dili gyud ta mubatig kaluya kung duna nay mga dagkong mga katalagman sa atong pagpuyos kalibutan. Una nga makapaguba, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, una nga posibleng makapaguba sa atong pagsunod sa gusto sa Dios, sa ato ang pagkat-on o pagsunod mga kaigsuonan, na apay mga tao nga wa pagyud kasunod, nagkat-on pa. Kay ang tinuod nga kahimtang sa pulong pagsunod kanang naana kay nakatunan. Kay dili man ka makasunod kung wa kay nakatunan. Dili man na siya pwede ni dili po na dawaton sa Dios nga ato na lang yung angkon-angkonon nga moingon ta nga nakasunod bisag wa. Kay ang pulong nakasunod mga kaigsuonan, makit-a na sa iyahang mga buhat. Kung moingon tang nagsunod ta sa Dios mga kaigsuonan, ang mga buhat maoy mo testimony. Ang mga buhat o ang atong kinaiya batasan o mga pangandoy, mauni mo sugilon sa atong mga pinulungan kon sa atong pagtuo, mga kaigsuonan, makit-anas atong mga binuhatan. Importante gyud kining pagsunod nato sa Ginoo nga ato ning maklaro. Og sa atong pagklaro sa atong kaugalingon, wala sad ipadayag sa Dios nga maunay ni lisensya nato aron atong basihanan ang atong kaugalingon pagdaot og pangumpara sa uban. Kay wala tatagai ang nagkatungod, niwa tatagaig lisensya, mga kaigsuonan, pagdaot ni bisan kinsa. Ang pagtudlo, ang pagampo ug pagdasig, usas sa mga gihatag nga katungdanan sa mga tao nga mingtuog midawat nga dunay Ginoo. So kung ikaw ug ako midawat ta nga dunay Ginoo, doon na gyud tay makit-ang trabaho sa atong pagtuo kaniya. Sa atong pagsunod sa pagkabuton sa Dios mga kaigsuonan, atong hinumduman ang makapaguba niini. Una, daan atong kinabuhi. Ang daan atong kinabuhi, usa kini ka number 1 nga makapaguba sa gisugdan natong pagsunod sa kabuton sa Dios. Kana bitang nangalagad na taniya, mingsimba na taniya, nagpasalamat na taniya, nagpasidungog na taniya, ato siyang gihalaran og maunay gusto sa Dios nga diin ta magpadayon diha sa maong buluhaton. Dili lang mga kaigsuonan sa pulong pagpadayon kundili, kinahanglan magkainit ta, magkadasig, magkalig-on, hangtod nga kita moatubang og sa panahon nga kita balikan sa Dios nga atong gilagaran. Timan ini, usas makapaguba mga kaigsuonan sa atong pagsunod sa kaubuton sa Dios, ang daan atong kinabuhi. Wala na'y makalabaw mga kaigsuonan kana bitawng sa gi-require sa Biblia ang pagsunod sa kabuton sa Dios. Daghang kayo mga bersikulo nga diin atong makaplagan kung unsa gyud ka importante ang pagsunod sa gusto sa kaubuton sa Dios. Si Jesus Christ miingon, ang makasulod sa gingharian sa Dios, ang makasulod sa bag-ong Jerusalem, ang makasulod sa bagong langit o bagong yuta, katong mga tao nga nagsangpit o Ginoo, nga nagtuman sa gustos Ginoo. Katong mga tao nagsampit o Ginoo,
nga nagkinabuhi sa kabuton sa Dios, nagtuman sa gustos Ginoo, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Dili man pud ta katuman, dili pud ta ka buhat, dili pud ta kasunod kung wala tay nakatunan. Unang sa atong pagpuyos kalibutan nga gipadad-an tag magwawali, gipadad-an ta mga kaigsunan og magtutudlo. Ang mga magwawali, ang mga magtutudlo nga gipadala sa Dios sa atong kinabuhi, nagsakripisyo sila. Og timan ang ilang sakripisyo dili gyud na kawangon sa Dios. Og ang resulta sa ilang sakripisyo kay dili magyud na kawangon sa Dios. Ang imong kaluwasan, ang imong kabaguhan, og ang gipakita sa Dios nga nakadawata sa gugma sa Dios, pinaagi usab nga gipaagi sa sakripisyo sa iyang mga alagad, mga kigsunan. Kung imong nadawat nga walay bayad, ipaambit og ihatag po ni nga walay bayad nga tusuban. Og ang makatabang nimo aron imo ning mahimog mabuhat samtang dunay pay panahon, ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu, kinahanglan maghari siya sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa tao. Sa atong pagpangalagad sa Dios, diin nagkinabuhi ta nga nangulo si Jesus Christ atong kinabuhi. Likayan gyud nato ug bantayan gyud nato ang daang kinaiya, ang daan natong kinabuhi. Kay maunay makapaguba sa gipili nato nga pagsunod, gipili nato, gidesisyonan nato nga pagsunod sa kabuton sa Dios. Sa atong pagpili, nakigsaad ta sa Dios. Dili nato kalimtan mga kaigsunan, sa dihang nabati nato ang iyahang gugma, nabati nato ang iyang presensya, og ato gyung na feel nga gihigugma ta sa Dios pag-ayo mga kaigsunan. Ni atong panahona, may desisyon ta nga dili na ta mubiya pa niya. Ni desisyon ta sa pagsunod ni Jesus, ug dili na gyud ta mubiya sa pagsunod, dili na ta mubalik sa kalibutan. Maunay barugan nato, maunay tutukan, ug kanunay natong usisahon sa atong kaugalingon kung nagpadayon ba ta sa pagsunod kang Kristo. Ang tao nga nagsunod kang Kristo, mahisama gyud. Buti pasabot, mahisama diha kang Kristo ang ihang batasan, ang ihang kinaiya, matinabangon, mainampuon, og mapaubsanon. Maunay kinaiya sa atong Ginoong Kristo mga igsuon nga atong makita diha sa balaang kasulatan. Ang tawhanon or daan nga kinabuhi mga kaigsunan, maunay atong pakigbatukan kanunay. Maunay balibaran nato kanunay ang daang kinabuhi. Kay kining daan nga kinabuhi mga kaigsunan, number 1 yun nga makapaguba sa atong pagsunod sa gusto sa Dios. Makakuba o makababag sa atong pagbuhat sa kabuton sa Dios. So unsa maning daan nga kinabuhi aron ato ning malikayan? Ang daang kinabuhi mga kaigsuonan, makita kinis mga binuhatan. Siyempre ang daang kinabuhi, supak yun sa kinaiya nga atong makitaan sa pulong pagkabalaan. Kay kining pulong pagkabalaan mga kaigsuonan, makitaan magyuni ang batasan o kinaiya ni ini, sumalas gipakita sa Biblia. Kung opposite gani ang kinaiya sa usa ka tawo sa kinaiya nga gipakita sa Dios dihas Biblia, mga kaigsuonan, kining tawhana nagkinabuhi gyud sa daan niyang kinabuhi. So unsa may mga makita nato sa unsa may mga binuhatan nga makita nato sa daang kinabuhi? Una, pagpakasala.
Mao man ay daan nga kinabuhi nato kanang pagpakasala kanunay. Nakabalo nga sala gibuhat gyapon bisan kung nasayod siyang sala. Unya sa iyang pagbuhat dunay mga tao nga sa iyang pagbuhat mutago dayon siya sa grasya sa Dios, mutago dayon sa gugma sa Dios, mutago unya magpalaban dayon siya kunuhay o sa pulong moingon mapasayloon ang Dios. Daghang mga tao, mga kigsunan, bisan gani sa panahon ni Jesus Christ, bisan gani sa panahon sa mga apostoles, nga daghang kayo mga tao nga nagtuo Ginoo, pero ang ilang kinabuhi ulipon sa kalibutan, ulipon sa daang kinabuhi. Now kon sa atong pagkinabuhi, sa imuhang pagkinabuhi, nagtrabaho man ka, nagnegosyo man ka, o asa man ka karon nga dapit, kung nagpuyo gani ka sa sala, padayon kang nagpakasala, usas mga gipakita diha, hinay-hinay nga nawagtang ang imong kalipay. Hinay-hinay nga nawagtang ang imong kalinaw sa pagpangalagad, kalipay sa pagbuhat sa mga buluhaton sa pag-alagad sa Dios. Ang may tabuan na dili ka excited nga mo simba. Moabot pag yun ang panahon nga mura og mapugos na lang ka. Pero kung dili pa na maoy imong gibati, ayaw tuguti nga maghari ang daang kinabuhi. Ang daang kinabuhi mao ang pagpakasala kanunay. So kung ang tao nga nagtuo og Ginoo, nagsampit og Ginoo, sige ra og pagpakasala, mga igsuon, ginahinay niya guba ang plano sa Dios sa kinabuhi. So dili gyud nato tugutan nga magpakasala ta. Kay ang nagpadayon sa pagpakasala dili anak sa Dios. Nahimo siyang anak sa yawa. Ang yawa nagtuog Dios, ang yawa nasayod sa pulong sa Dios. Maingon pod ang iyang mga anak. Pero nagsigig puyo sa sala. Mas gipadako nila ang sala. Mas gihimong insakto nila ang sala. Kabantay mo nga dunay mga tao nga etong madunggan nga murag mas proud pa sila sa ilang gihimong sala. Mura og kana nga bitaw excited pa sila nga ilang ibandilyo, ilang i-broadcast ang ilahang nahimong sala. Kay alang kanila maayo ang sala. Mga tao na mga kaigsunan nga wala na mailipon sa Dios kung dili na ulipon nas daang kinabuhi. Ang daang kinabuhi mga kaigsunan dili lang sa pagpakasala kundi kining gitawag garbo. Wala tuod nimo makit-an tang tawhana nga nagpakasala apan sa kasing-kasing o guna-una na anay garbo. Maunay usas mga makita nato sa daang kinabuhi kanang garbo. Naadayon ang pagpangumpara, kung nangalagad ta mga kigsunan nagtudlo ta o kaha nagwali ka or kaha na nakay buluhaton diha sa simbahan o niya kusog na kang mangumpara sa uban, nimbalik na ka anas daang kinabuhi. Og ang pagkinabuhi nga imong gisugdan nga nagkinabuhi ka sa gusto sa Dios, sa kabuton sa Dios, nga mauyawi aron makasulod ka sa gingharian sa Dios. Kay mao man na yawi aron makasulod ta sa gingharian sa Dios kanang pagtuman mas kabuton sa Dios. Dili man basihanan kanang magsampit ta Ginoo pero wala ta magkinabuhi sa gustos Ginoo. Ang yawi gyud aron makasulod tag langit ang pagkinabuhi og pagbuhat sa kabuton sa Dios. Og ang makaguba sa atong gisungdan sa pagbuhat sa kabuton sa Dios, daan nga kinabuhi. Ang daang kinabuhi mao ang pagkinabuhi kanunay diha sa sala og ang pagkinabuhi og pagbuhat sa garbo. Kana bitawng garbo usapon na sa mao manay daan nga kinabuhi nato.
nga ato nang gisalikway, nga ato nang gibiyaan. Sa sulat ni Apostol Pablo matod pa, ato nang gihukas, ato nang gihubo. Dili maayo mga kaigsunan nga atong gihubo ang daang kinabuhi niya sa maragon na sa daan nga suot, daan nga biste. Kung atong hubuon ang daang biste o niya magsulob tag bag-ong biste, ang problema ana kung katong daan nga biste nga imong gihubo, imurang sipit-sipitan. Wala gyud malabhi. Wala gyud malimpyuhi ba? Imurang gisipit-sipitan. Ang mahitabo ana, manimaho ka. Kung gihubo nato ang daang kinabuhi, pero ato ra pong gisipit-sipitan, ato ra pong gikawilihan, ang mahitabuan nas unahan, magkakuba ang imong gisugdan nga pagkinabuhi sa kabubuton sa man. Magkaluya ka ana, dili ka excited. Munang likayan gyud nato ang makapaguba sa tong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Una, ang daang kinabuhi. Diha sa daang kinabuhi na ang pagpakasala, na ang garbo, ug ang ikatulo, materialismo kayo ang daan natong kinabuhi. Walay pagpakabana sa espirituhanong butang. Maunay angay natong tan-awon og tutukan og eksaminon sa ato karong kaugalingon nga nagtuo ta nga aduna tay Dios. Eksaminon nato atong kaugalingon. Ayaw eksamina ang kaugalingon nga dili imo. Ang bana dili dapat wala say katungod nga mo eksamin sa kahimtang siyang asawa. Mausab ang ayang asawa walay katungod nga mo eksamin sa kahimtang sa iyang bana. Kay dili man gyud pud siya katugkad. Walay tao nga makatugkad sa kasing-kasing una-una sa tao. Gawas lamang sa Ginoo. Usas mga makit-an nato nga binuhatan diha sa daan nato ginabuhi kanang materialismo kaayo ba? Kon sa atong pagsunod kang Kristo, sa atong pagsunod sa Dios mga kaigsunan kos Ginoo, nga diin atong desisyonan na sa taas ng panahon, maguba kini kon mobati na kag kaibog sa butang nga imorang biyahan. Kana bitawng mulabaw ang imong gugma, kaibog o gusto sa mga butang kaysa mga gisaad sa Ginoo. Dili na espirituhanon ang imong gitutukan. Maunay usas makapaguba mga kaigsunan. So unsa may mga pamaagi aron malikaya nato ang pagpakasala, malikaya nato ang garbo, malikaya nato kining materialismo kaayo nga kinaiya, kanang walay pagpakabana sa espirituhanong butang. Unsa may mga angay natong buhaton aron malikaya nato, kay mao man ni dagway, kinaiya, batasan, unod sa pulong daang kinabuhi. Maunay mga daan natong kinabuhi kanang sigig pakasala, garbo, kanang sigig pangibog sa mga butang, sigig ukod sa mga butang, walay espirituhanon nga pagpakabana. Na unsa may angay buhaton aron kana atong malikayan. Una, likay ang mga grupo nga sige ragbisyo. Mga grupo nga sigig angkon nga dunay Ginoo, apa nagsigira og bisyo. Likay ang mga grupo, even ang media, mga taong inila nga mingtuo Ginoo, apan ang binuhatan wala nay klaro. Naanay mga tao nga sigig angkon nga dunay Ginoo apan naghari ang bisyo. Timan-an nato mga kisunan ang bisyo, number 1 nga makapahilayo sa tao gikan sa kaubuton sa Dios. Maunay usas mga makapaguba sa pagsunod sa tao sa kaubuton sa Dios. Maunay atong paningkamutan nga dili gyud ta mosugot
nga balikan pa ang daang kinabuhi. Mao na nga unsa may mga pamaagi aron mabiyaan gyud sa hingpit ang daang kinabuhi. Padayon natong bag-uhon ang atong nauna. Padayon natong renewhon ang atong nauna. Eksamino nato kanunay ang atong nauna. Kana bitawng magtrabaho ka, bisag unsang klasihang trabaho, pwede ba ka mo examine sa imong kaugalingon? Gamita ragod ang imong nauna. Susiha ragod kung Kristohanon bagyod kang tinud-anay. Susiha bagyod mga igsuon kung doon na ba kay luna dapit sa gingarian sa Dios. Aron sa iyang pagbalik mga kaigsunan, human sa iyang mga ilhanan nga iyang gibilin. Kuhaon ta. Mao nang sigurohon gyud nato mga kaigsunan nga sa atong pagpuyos kalibutan bag-o kanunay ang ato ang kaugalingon. Ang atong panghuna-una bag-o, kay kung bag-o kanunay ang atong nauna mga kaigsunan, bag-o usab kanunay ang atong nakasing-kasing. So unsa may angay nato nga kana bitang buhaton mga kaigsunan kus Ginoo aron kanunay bag-o ang atong panghuna-una. Una, gamiton nato ang atong nauna sa paghuna-huna sa mga espirituhanong mensahe. Mga butang nga gisaad sa Dios, espirituhanon mga kaigsunan nga mga pagtulunan. Maunay atong gamitan sa atong nahuna usas mga simple kayong buhaton bitaw mga kaigsunan kanang magmemorya kag bersikulo. Kana bitaw pag-memorize og bersikulo mao binay pagpasangkap. Kabantay mo anang mga gagmayng mga bata nga imo silang kanang imong makit-an sila sa mga simbahan nga gitudloan sila memory verse. Usab biya nas pagpasangkap kanay naa kay gimemorya nga mga pulong sa Dios. Mga mensahe sa Dios. Kay kanang ato manggong gimemorize nga mga pulong sa Dios, mga mensahe sa Dios sa nagkalaing mga bersikulo sa Biblia. Maunay mo manalipod nato. Maunay mo proteksyon nato kanang mga pulong nga atong na-memorize. Munang bless kaayo ang tao nga walay hunong nga namalandong sa pulong sa Dios. Kana bitawng nag-memorize og bersikulo. Usas ako agyong mahinungduman, ako ang mama. Akong mama mga kaigsunan di gyud to kabalong mobasa. Igor atong mo kasulat sa iyang ngalan Amada. Amada onya Romano Candelario. Maura na iyang masulat unya hinay kay to. Di gyud to kabalong mobasa. Pero kabalo mo mga kaigsunan, nganong nimbarog si mama nga Kristohanon siya tungod kay daghan kay isang gimemorize nga bersikulo. Iyahang gimemorize ang mga bersikulo, mga mensahe sa Dios, ug wala lang kutob sa pagmemorize, iyag yung nasabtan. Pero mas dali man gud natong masabtan ang mga pulong sa Dios nga atong natitigan. Kana bitaw atong na-memorize. Nganong ato nang na-memorize kay maunay atong gihuna-huna. Naghuna-huna ta kanunay sa pulong sa Dios. Sa labaw pas tanang butang. Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan aron atong nahuna magamit sa paghuna-huna sa espirituhanong butang. Espirituhanong nga kamatuoran. Una, simple kayo nga angay natong kanang bitaw nga mabatasan na bitaw ang pagtuon sa Biblia adlaw-adlaw. Ang pagtuon sa Biblia adlaw-adlaw maunay dapat mabatasan nato. Og panangkamutan gyud nato. Alang na kun ningkamot pugkugkoa. Sa akong pagpaningkamot gidasig ta mo nga maningkamot po mong inyo. Kay bisan unsaon natong pagpangalagad kung dili nato paningkamutan mga kaigsuonan sa pagpaduol sa Dios, sa pagpangaliw po, pangayog tabang sa Dios. Dili ganita mga maningkamot, mga igsuon kus Ginoo ang mahitabuan na.
muhari na pod ang daang kinabuhi. Kay ang daang kinabuhi mga kaigsunan, hingibugon, materialistic. Muna nga atong buhaton mga igsoon ang pagtuon sa Biblia. Kay ang pulong sa Dios nga naay Biblia ang pulong sa Dios nga nas Biblia maunay mo proteksyon sa ato ang gisugdan nga pagbuhat sa kabuton sa Dios. Kinahanglan muhuman gyud ta, mudaog gyud ta ana mga kaigsunan. So dili na tuwad on ang pagbasag Biblia. Gidasig ka sa Dios. Gidasig ka sa Dios. Samtang doon na pa'y panahon, basaha ang Biblia. Basaha gyud ang Biblia. Unya, likay ang pagbasag Biblia sa pagbarog sa imuhang doktrina aron ipukan og laing doktrina. Kay may tabuan na mahimo kang way batasan. Kabantay mo anang mga debatidor wa nagay batasan. Karong mga debatidor ng panahon na, kita ka na mga social media nga sige debate, wala na batasan. Kung mo ingon mo nga, sure ka Pastor Gideon? Yes. Wala na batasan, wala na gugma. Mura nagpolitiko ba? Nga, grabing pagpangdaot, daghan ang pagbuhat nga pagpangdaot, pero gamay kaayo pagbuhat sa pagmaayo. Kabantay mo anang mga debatidor diha. Desplaza and evidensya. Imo makit-an diha ka ng mga idaran. Wala na batasan. Kaya nga naman, nagtuon sila og doktrina aron pagbangka og pagpukan sa laing doktrina. Nya katupong iyahang bangga nga gusto niyang pukanon nga doktrina, nagtuon sad para pukanon po diyang doktrina. Mugawas na ang pagbugal-bugal, pagyaga-yaga. Una kung magtuon ta mga kigsunan sa Biblia, magtuon ta nga dapat mabati ang presensya sa Dios. Magtuon ta sa paagi nga nakigsulti ta sa Dios. Nagpakisayod ta sa Dios. Lord, dad ako sa imong mensahe. Lord, tudloi ko sa imong mga pulong. Lord Jesus, tabangi ko. Lord Jesus, kay wala ta pakamati aron kunuhay mahimong kana bitang mahimong kanang murag mas gamhanan pa kaysa uban. Muna nga, gidasig ka mga kaigsunan, ay naimong tapat, gidasig ka sa pagbasag Biblia, ay sigig lantaw og mga vlog diha. Kung naa kay gilantaw nga mga vlog, kanang naa kay makatunan nga makatabang sa imuhang pagkakristohanon. Dili kay nagtan-aw kag mga vlog diha, nga mas makakatun kas pagkabugal-bugalon. Wala na'y kasagaran na ba mga kaigsunan kini mga vlog nga mga binuang maununoy dagko og tag-as kaayog mga views. Nganong maumanay nahitabo Pastor Gideon aron matuman ang Biblia. Timan ang nakita sa Dios sa panghitabo sa katapusang mga adlaw nga gipakita sa Biblia, daghan ang naglakaw paingon sa impierno. Pero jutay kayo og talagsara kayo nga mga tao paingon sa Ginoo. Daghan timan niya, daghan kay mga tao nga nagtuo Ginoo, pero pagbuhat og pagsunod talagsa na kayo. Pertinang talagsaha mga kaigsunan. Doon na may nagchat nako, ako sa ni nga replyan matod pa, wala man kuno ko mag-live. Ako sa ni nga replyan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ako sa ning pasudlan og sunata naman toy gi-request kaganina. Ako ning ipadayon mga kaigsunan para maatiman sad nako ni kay nagdala ra ba nig FM radio. Unya nag-atang pod ang mga tao sa ato nga programa pinaagi pod sa FM radio. So ako ni siya nga kuanon replyan mga kaigsunan.
og pasudlan usa na kog awit, kanta na atoy gi-request dire ako sang pangitao, no? Awit Makalangit. Ako sa ning pasudlan og awit nga gi-request diri sa ato ang programa. Nato sa ning balikan ang Walay Rason diri lang sa to nga programang Pulong Mong Kinabuhi ko. Balik lang ko human ako reply aning ato ang igsuon nga nangutana pod taon. Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Alang sa FM station Badjan, salamat kayo, welcome mo sa ato nga programa. Maupay ilahang pagsulod sa ato ang programang Pulong Mong Kinabuhi ko. O akong ipaybalo nga siguro ikaduhang Sabado sa bulan sa July ninyo maklim ang transistor radio o mga Bible. Actually, pasalamat ko sa Ginoo nga pertig yung daghanang Bible ang miabot diri, daghan pod nga transistor radio. Og samtang magtan-aw ko mga kaigsunan, muhilak gyud ko kaning likod dire, kwarto man ninamo sa una, unya ni balhin na mami sa second floor. Kining likod dire, diha na ko gibutang murag nahimo siyang bodega. Kaning likod ani nga to ang recording studio. Niya dito na ko gibutang ang mga transistor radio, pila ka kahon, pila ka karton. Unya sa usa ka karton na isulod nga 30 ka buok. O niya perting daghan na pod nga kahon sa karton nga gisudlan sa mga Biblia. O niya dili na ko kapugngan mga kaigsunan nga muhilak gid ko. Tungod kay lipay kay ko mga kaigsunan nga ang atong programa nahimo ning taytayan aron ang mga butang nga mahimong instrumento aron madunggan sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo nahimo ning instrumento kining ato ang programa nga nagpakita nga ato ang mga sakripisyo, ang atong gugma sa Ginoo. Giatiman sa Dios, gidawat sa Ginoo. Ug ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa Dios ug giatiman sa Ginoo. Mga igsuon, dili nato usikan ang pag-atiman o pag-umuma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato gyong ampingan ug maunay ato karong gitkatunan
atong gi pahinumduman ang atong kaugalingon sa angay natong likayan, mga kaigsunan, nga maoy posibilidad nga makapagpaguba sa atong gisugdan nga pagkinabuhi o pagsunod sa kaubuton sa Dios. Aron kanunay natong gamiton ang ato ang hunahuna sa espirituhanong butang o sa espirituhanon nga bahin nga kamatuoran, mga kaigsunan. Simple nga angay natong buhaton. Basa tag Biblia adlaw-adlaw. Pastor, di man ko kabasa. Kay grabe kong bisiha. Pastor, di ko kabasa kay di ko kita. Like sa atong igsuon, no, Brother Julius. Kabantay mo, kabalo ba mo mga kaigsunan natay usas mga listener nga dili ka kita. Pero pwede siyang moari diri simbahan nga way moagak niya. Makadumdum ra pud siya. Nya ako siyang gitagag by Bible, niya ako siyang gingnan ihatag na sa makakita. Nya pwede ra gyud kaayo nga siya mo imong suguon aron imo siyang pabasahon sa Biblia. Nagkadawat po siya og transistor radio, mga kaigsunan. Ako malipay kay ko nga makakita nga dunay mga tao makadawat sa transistor radio o makadawat sa Biblia. Kay ako nagtuo nga sa atong mga hangyo, mga pag-ampo sa dihang ato nang gihalad sa Dios, gidawat sa Ginoo o gitubag o gihatag sa Dios ang atong gihangyo nga Lord, i-bless kining mga transistor radio. I-bless og dihugi Ginoo kining mga butanga. Amo ning ihalad og gitugyan kanimo. Mahimo ning panalangin sa mga tao nga makakupot, makadawat niini. Mao nay atong gideklara, mga kaigsunan. Nya ako nagtuo nga gamito na sa atong mga kaigsunan nga makadawat niining mga Bible. Ni anang mga transistor radio. Sa ako nang gikaingon first time kung nakadawat ni ini, pertig yung daghana. Ya kalipay nako ang pagdistribute, kalinaw nako, kadasig nako ang paghatag o pagpaabot ni ini sa mga taong gihigugma sa Dios, sa mga taong giatiman sa Ginoo. Doon na may mga nangayo, mga kaigsunan, perti man pong layo wala man po ko'y kapasidad sa pagpaabot ni ini. Kay kung ako lang tan-awon, mahal pod kaayo ang pagkuan kanang pagbayad ngadto na sa pag-deliver, mahal sad. Muna nga dunay mga panahon aduna na po'y mga alagad sa Ginoo nga ako ra pong gihangyo nga sila nalay kuha. Kamo nalay kuha diri pastor. Unya kamo nalay ari kay ako man pogyod nga gibahin-bahin ang kana bitawng mga panalangin or kahagitawag natog budget alang sa uban pang mga buluhaton nga gikinahanglan pod natong tutukan, labi na gyud sa mga lugar nga kinahanglan gyud akong adtuon sama sa lugar nga akong adtuon karong sunod semana nga kinahanglan gyud akong sakripisyohan, kinahanglan gyud nako nga buhaton ang unsa may gipial sa Ginoo nga buluhaton. So dili na to kalimtan, mga kaigsunan, ang pagtuon o pagbasa sa Biblia o pagpaminaw sa mga pulo nga naa nini. Ayaw gyud na ibaliwala. Himua siya nga higala, pinaka-the best nga higala ang Biblia. Nga pwede nimo siyang sumbungan kay naamanggoy mga problema ang kinabuhi sa tao nga dili ka pwede murag maikog kang mosumbong sa imong mama, sa imong papa o ka sa imong igsuon, pero makasumbong ka sa imong higala. Mao na bitaw nga si Jesus mingon, dili ko na tawgon kamong ulipon, tawgon ko na kamong higala. Gusto sa Ginoo nga kung doon na tay higala, kung doon na tay pinaka-the best nga higala, walay lain si Jesus Christ. Og usas sa mga ilhanan nga si Jesus Christ ang atong higala. Kanunay natong gidaladala o kanunay natong gibasa ang ihang mga sulat sa Biblia. Unang pagtuon kanunay,
pagbasa kanunay, pagpaminaw kanunay, kaya doon na may mga kaigsunan natong dili kakita, di ka basa, pero makadungog sa pulong sa Ginoo, makasabot pa. Tayong gabi ini mo, Brother Julius, mahal ka na mo. Ligonon ka sa Ginoo. Naminaw man ka karon, kabalo kong naminaw ka sa atong programa. Dalaygon ang Dios nga maghahatag nimo kadasig mahimo kang instrumento aron pulong sa Dios, madunggan usab sa imong mga kailang. Gamita ang FM radio. Kung wa man kay kuryente, naa may battery nga kuan, naman ko'y battery diring nadawat sad, naapo ko'y usa ka karton nga battery everyday. Lipay kay ko mga kaigsunan, dili day ni aksidente nga nung nakadawat po ko usa ka box nga battery nga para gyud sa transistor radio. Brother Julius, kanang inig ka Domingo ba, kanang sultihi ko sa ako ang giingon nimo karon nga battery. Kay kabalo ko nga kay nang interview ko ni Brother Julius, usa ni siya kabuta, dili na siya kita, pero makakita sa gibuhat sa Ginoo pinaagis pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Usa ni siya ka halap nga dili gyud ka kita, di ka basa, pero makabasa sa mga pulong sa Ginoo pinaagis pagpaminaw. Ayaw kalimot, Brother Julius, ha, karong Domingo, paningli ko sa battery para di ay ninimo. Usa ka box ni siya, hatagan ikaw pila ka buok ini battery, kay doon na po'y mga naginahanglan po ini, pero mas daghan ang akong ihatag nimo. Kabalo ko nga nagkinahanglan ka ni Brother Julius. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanimo, pagkigugma kanimo. Kabalo ko nga giatiman ka sa Dios. Sa kadaghang mga tao na makakita, makadungog tarong, pero ikaw mo'y nakadungog ug nakadawat. Gani taga Domingo ni siyang mosimba gyud diri. Tagbuon na sa akong mga atong mga igsoon o ka gani. Moingon dai na akong asawa samtang nasa sa stage si Brother Julius, palihog tagbua. Kay maglisod man siya gyud og liko sa simbahan. Muna nga mga igsoon, pagtuon adlaw-adlaw sa Biblia. Ang pagtuon maunang pag-memorize, pagkat-on, mga igsoonan sa pulong sa Ginoo. Unya, sunod pag-ampo kanunay sa Dios. Ang pag-ampo kinahanglan klarohon. Una nga angay natong buhaton diha sa pag-ampo, angay nato ang una nga angay natong pangayoon diha sa pag-ampo, kanang pangayo giya. Giya sa Dios. Kay ang giya sa Dios maunay mohatag natog kahayag. Maunay mohatag natog tinuod nga kaugmaon, mga igsuon ko sa Ginoo. Aron magpadayon ta sa paggamit sa atong nahuna diha sa espirituhanon nga kamatuoran, mga kaigsunan, dili na to undangon ang pagtuon, pagpaminaw, pagbasas mga pulong nas Biblia. Og dili na to undangon kanunay, dili na to undangon ang pag-ampo ug pagpangayo giya sa Dios. Sunod, kinahanglan ampingan nato atong kaugalingon, atong ilayo sa mga tao nga dili seryoso nga nangalagad. Makakita gani kag mga tao nga dili seryoso sa pangalagad, ayaw mo pakiguban kay maka-impluwensya na nimo. Maunay makapaguba nimo sa imong gisugdan nga pagsunod sa kaubuton sa Dios. Yes, daghang kay mga tao nga nindawat na sa Ginoo, may desisyon na nga mosunod sa Ginoo, apan ang nakapaguba kay ang ihang mga kauban ug ang iyang gikauban utro nang guba. Kanang mga taong guba nga wala na magkinabuhi sa kaubuton sa Dios, grabe na maka-impluwensya ni adto mga taong naningkamot nga mga lagad. Una nga kung ikaw naningkamot nga mga lagad sa Dios, ayaw pasagdahi ang imong kaugalingon sa pakigkuyog o pakigkuyog sa mga taong guba og mga binuhatan, dili na subay sa balaang kasulatan. Muna nga
Likay ang mga tao, mga kigsunan, ilayo sa imuhang kaugalingon ang mga taong nagkinabuhi lang sa ilang kaugalingon ug dili sa kabuton sa Dios. Dapat magpatakod ka ni atong mga taong seryoso. Muna nga sa ato ang panahon karon, nganong mga taong magbalhin-balhin pog simbahan, kay dili pod tukma ang ilahang espiritu o kagustuhan sa simbahan nga ilang nasudlan. Nay mga tao, mga kaigsonan nga taphaw ang pagpangalagad, dili kalahutay ni adtong simbahan nga dili taphaw ang pagpangalagad. Sunod nga mga gikinahanglan nato nga ampingan sa atong pagsunod sa pagsunod og pagkinabuhi sa kabuton sa Dios, mga kaigsonan, kana bitawng wala na'y pagpaubos. Kung ang tao wala na'y pagpaubos, mohari day ng garbo. So usas mga gikinahanglan nga paningkamutan, pagpaubos, dili ang pagpataas. Sunod mga kaigsuonan nga aron makabuhat gyud ta, makapadayon sa pagbuhat sa kubuton sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinahanglan tun-a nato kanunay, buhaton nato kanunay, tumano nato kanunay ang atong mga nakatunan sa balaang kasulatan. Unsa may atong mga nakatunan sa pagpaminaw o pagbasa nato sa balaang kasulatan? Una diha, ang paglikay sa sala. Nakakaton naman ta unsaon paglikay sa sala. So munay atong tumanon, munay ato ng buhaton, likay gyud sa sala. Mga pamaagi aron malikayan ang sala, ayaw paduol sa mga tao nga sigig ingo na ay Ginoo, na ay Dios, pero nagbisyo ra. Kana bitawng gawas anang mga tao nga naningkamot o niya madala pa sa bisyo kay bag-o pa. Pero ni anang mga tao nga nagdala na, nagdudlo na, nagwali na, nagdala nag mga bulaton sa simbahan, sige ra gyapon og pangabit, sige ra pog bisyo. Gawas ni adto nga imong makit-an nga nagbisyo pa sila pero naningkamot sila. Kana mga tawhana, bless biya kay na sila. Kaya nga naman, na may mga tao gyud nga bag-o pang nangalagad. Naningkamot man gyud na sila nga mubiya sa ilahang bisyo. Ato silang kuyugan, ato silang tabangan, ato silang dasigon. Pero kana mga taong nagwali na, nagtudlo na diya simbahan, nagdala na sa buluaton sa simbahan, o niya ipatuo pa gyud nga okay ra ang Ginoo kay mapasayloon siya. Mga tao na nga dili angay kuyugan. Mga tao na nga usas sa mga simbahan dihas gipadayag nga giwarningan sa Dios. Sumunay atong nakatunan, ato nang tumanon kanunay, atong paningkamutan kanunay, kana bitang paglikay sa sala. O niya, buhaton nato kanunay ang pagpangalagad sa Dios, ang pagbuhat og matarong, pagkinabuhing balaan sa tanang panahon. Og sunod mga kaigsuonan nga angay gyud natong tugot, angay nato nga katunan kanunay, ang balang espiritu magapamuhat nato. Ili nato tugutan nga kana bitang atong kaugalingon may maghari. Kay number 1 gyud makapaguba gyud sa pagsunod nato sa kabuton sa Dios, ato ra magyong kaugalingon nga daan nga kinabuhi. Katong kaugalingon nato ba nga mao tong daan natong kinabuhi, mao ra magyud tay makaguba. Kang tinuod mga kigsunan, wala man gyud mahimo ang tao, kanang mga tao sa atoang kaugalingon. Sultihan ta mo mga kigsunan, kanang mga tao nga naa sa imong palibot, bisag unsa pa na sila kamangtas o bisag unsa pa na sila ka ngilngig, dili gyud na nimo magamit kana bitawng dili na nimo magamit nga rason nga imo na silang pasanginlan. Inig atubang na sa Dios.
ay inig-atubang nimo sa Dios. Dili gyud na nimo magamit nga rason nga inig-atubang nabitaw nato sa Dios. Na moingon ta tungod man gud na niya Ginoo, tungod man gud na niya nila. Dili na dawaton sa Dios. Kay ang tinuod bisag unsa pa na sila kabati, bisag unsa pa na sila ka dautan o mangtas bakaha kanang mga kauban o kaila nimo diha, wala na sila wala na sila dili na sila ka epekto kung naninuod ra gyud kas pagpangalagad sa Dios. Og imo silang gilikayan. Likay ra gyud na. Dapat ilayo nimo ang imong kaugalingon. Kay mao man ay gitudlo gyud sa Biblia, ilikay nato atong kaugalingon. Kay kung ako lang mga kigsunan sa akong pagpangalagad sa Dios, gauyon-uyon ra ko ang mga taong kahig-ulo. Kanang mga taong kahig-ulo nga magpakasakto, mga tao nga murag maayo, uyon-uyon ra ko ana. Dili ko gamiton sa Dios. Dili ko makabarog. Dihas panalangin sa Dios. Muna nga sa ako ang bahin, wala magay mahimo ang tao. Walay mahimo si Satanas. Wa magani mahimo si Satanas. Kita ragoy nagdala sa atong kaugalingon. Wala guni dalaan ni bisan kinsa. Gawas lang kung imo nang gipapaulipon ang imong kaugalingon soban. Muna nga ning daan atong pagkatao, dili nato natugutan nga mo'y maghari. Nya barugan gyud nato. Dapat mo barog gyud ka sa pagsunod kang Kristo samtang may panahon pa. Doon na to'y nag-request awit mga kaigsunan, awit makalangit ato ng tagaanog pagtagad. Si daghan na kaayo nga nag-discuss diri, nag-message diri. Si Gingging Simpron, maayong gabi pastor, kumusta karon padjud mibalik ang kurente. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi, makahilak yun ta aning usa ka binuhat nga dili makakita apan naninguha siya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Naay uban nga kompleto ug insakto sila apan wala paminawa ang pulong sa Ginoo. Mao na nga pasalamat tas Ginoo nga natay mga igsuon nga dili tod kakita pero nakakita ang ilang kasing-kasing sa plano sa Ginoo. Si Sister DT Alsola, bless kaayo ko sa imong wali pastor, igo gyud ko. Dalaygon ang Dios para gyud nako ang iyang mga pulong karon. Dalaygon ang Dios. Dapat likayan nato kanang mga vlog bitaw nga walay ayo. Wala tay makuha nga mga maayong pagtulunan, maayong pamatasan. Nalingaw ra ka sa makadaot hinuon sa kaugmaon. Na mga vlog bantayanan kay na. Lia Montanias, yes pastor, bisan gitamakan kana sa tao, gidaog-daog kana, bisan himuan kana og dautan, unsay maayo, pastor. Likayan nimo. Kung yatakan na ka, daog-daogon ka likay, og di ka kalikay paubos, pailo. Itugyan sa Ginoong tanan. Ayaw pagpari-ari nga kunuhay, isurrender na ka, ayaw, mapildir ka na. Alkanser ka na kanang magpakuan bitaw ka nga kuan murag isog pod dili ayaw gyud ako mutambag gyud ko ana kanang mga taong isog, kanang mga taong way batasan nga giimong gisakripisyohan o kaha imong gitabangan niya way gikabalos kanang mga taong kumbaga way gikabalos. Ang gisugo sa Dios igugmaon nato sila. Pero likay, ilayo ang imong kaugalingon. Unsay sugo sa Ginoo, higugma ang imong kaaway sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Higugma ang imong kaaway, wala man iyong sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Higugma ang imong kaaway. Unya, naingon si Jesus, pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala, unya, panalangin ni sila. Buti pasabot mga kaigsunan, dawata nga dunay mga taong inana. Na ay mga inana, ngayatakan ka. Pero aron dili pug ka mayatakan na pod pag-usap, ilayo ang imong kaugalingon, palayo gud. Mao man ay gibuhat ni Ginoong Hesus. Samtang giplanuhan siyang patyon, samtang giplanuhan siyang kulatahon, aning biya siya, miadto siya sa Galilea. Didto siya nagpadayon sa iyang buluhaton.
So unsay maayo pastor gikan ni Lea Montañez? Palayo. Palayo. Unya sili. Duol raman kayo pastor. Basta kay palayo. Daghang pamaagi nga malayo ka. Daghang pamaagi nga magpalayo ka. No? Si Phyllis Dapar Lumod, salamat sa Ginoo. Lynn D. Nam is watching right now. Payong gabi ni Lynn D. Tam, D. Tam, no? Dalaygon ng Dios. Uga da pagay mga nag-message dire. Amen. Lord, thanks you pahimangno pagdasig. Salamat kayo. I-share ang atong programa nga to sa inyong mga kaila. Si Pili Impis request kog kanta pastor ginikanan unya. Natoy gi-request no nga lahutay. Akong kantahon ang lahutay og ang ginikanan unya. Mo hinahinay ko og panamilit human aning awit makalangit. Pero kung doon na mo'y mga pangutana o mga pre-request, labi na tong mga nag-request diri, ako nang gisave no unya. Pero kung doon na pa mo'y mga ipang request, mga kigsunan, kanang i-message lang akong account o text mo sa akong number kung nara mo sa Pilipinas. Ang akong number nga active nga, ako yung mabasa inyo nga message. I-text ra ko sa 0932 63 84134. 0932 63 84134. O chat lang sa akong account Gideon Candelario. Kanang maurag yapon ni ang profile og ang atong FM station Tanhay. Dalaygon ng Dios. Ako ang awiton, ang awit makalangit. Song tuman, lahutay o ginikanan. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlana, usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay kala mula hutay aron makakalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlanan, usa ayaw kaluya ay mayong angay kala mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pangmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli bukas. Buhata ang tanang kapuputon niya,
kay ang panalangin niya ihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may ugma, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Akong tahon mga kigsunan kato nga pauswagon o niya makapahulay o niya ginikanan. Siguro mo adto na gyud ko anak panamilit human sa ginikanan. Pauswagon kanang makapahulay dayon pauswagon. Nabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalanman. Ikaw o ako nakalabang, walay laing magpalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus, ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makasulod sa gingharian. Walay laing magbalanghay, giatiman kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay
sa padayon ta sa pag-alagad niya diha sa pagsimba makahios sa kita dili na to kalimta magtinabangay kitang tanan buhat nga maayo kita gantihan walay laing magbalanghay kiatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay magmauswagon ta pauswagon lagi ka padatuon pa managingon sa Biblia aron makatabang o makatigom kag bahandi dito sa gingharian sa Ginoo. Ino nang sulat ni Apostol Pablo pahimangno ang mga dato sa pagtabang ngadto sa mga kabos kay pinaagi nini makatigom silag bahandi sa gingharian sa Ginoo. Awit magalangit pauswagon ka. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pangmaagi ang matag usa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamagi na sa Biblia? Karon na sayran mo ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi magmauswagon gyud ka sige ayaw pagsunto ka mga tao gatuora apan mga buhat supak sa Biblia gusto panalangin panmangbuhat makaangin pero ikay magtinalo ang atong Diyos malipayon honong na sa pagpakasala pag-alagad tarong aron ka padatoon pag-alagad tarong aron ka pauswagon ikagini ka na bata mo tudloe bata mo giyahi tudloe pamatasan ikagini ka na bata mo tudloe bata mo giyahi tudloe pamatasan kabataan karon ang iyong nituro sa gadget kontrolon sa module paansiron ay agayot pasagdahi ang cellphone mo tagoin kaugmao nila na aspak dumalay kau gini kana bata mo tudloy bata mo giyaig tudloy pamatasan ikaw gini kana bata mo tudloy bata mo giyaig tudloy pamatasan
kabatanunan taron ang agyong giyahan sa Bible tudloan aron na ay pamatasan ayaw gayod pasagdahi sa email paundangan aron makataro pag-eskwela kaginikana bata mo tudloy bata mo giyahi tudloy pamatasan kaginikana bata mo tudloy bata mo giyahi tudloy pamatasan ikaw ginikana angay magmainam poon pulong sa Dios titigan kaiwagas Pinoy anan ikaw magmainam pingon kay ikaw ilang panaginan kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw ginikana bata mo tudloy bata mo giyahi tudloy pamatasan tudloy pamatasan ang imong kabataan ang imong kabatanunan kay ikaw ilang ginikanan usas mga sayop Diyos ginikanan mga kaigsunan kanang sobras ka busy dili pagtudlos mga bata kundi pagpasagad niini bisis pagpasagad ba mo nang mga ginikanan apilsan ko pahinumduman gyud nato gipahinumduman tas Ginoo kung unsa ka importante ang pagtudlos mga kabataan kabatanunan aron sa ingon sa ilang padulngan dunay kanang bitawng kabulahanan. Ato ta sa pag-ampo mga kigsunan atong pasalamatan ng Dios sa mga pulong mensahe nga atong nadunggan na sabtan diri sa atong panaguban. Ug paday natong i-share ang atong programa aron sa ingon dili lang kita nakadungog kundi sila usab nga atong mga igsuog mga higala labi na atong pamilya. Makabati usab siya pulong sa Dios nga atong nasabtan. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahong nagpasalamat kami sa imuhang pag-atiman kanamo. Sa imong paghigugma nga imong gipakita o gipabati hangtod ni ining taknaa diin kami imong gitudloan ug imo kaming gigiyahan sa mga pulog mensahe nga amo karong nadugan na sabtan. Amahan na among gipangayo nga imo kaming tabangan ug pahinumduman aron sa ingon dili lamang kami sa kutob sa pagpaminaw kundi sa pag-apply pagkinabuhi nini kay nasayod kami nga kun amo kining buhaton duna gyumi padulngan nga maayong plano ug sumalas imong sahad imo ming tabangan. Bless Ginoo ako mga kigsunan, mga kabatanon nga kabataan, ilabi na mga hamto ginikanan. I declare blessing nga kaming tanan magmadaugod magmalampuson. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, nabisan pa sa imong pagkatulog pagpamahula ipadayon ka magauban. Padayon ka o Dios magasangkap sa mga buluhaton diin imong gisalig sa among matag-usan namo kakinabuhi. Dalaygon ka magapanalangin sa tanan nga naghagog nagsakripisyo ilabi na sa mga taong matinud-anon aron ang buluhaton magpadayon. Ipaabot ngadto kanila ang imong tabang ug pagkamatinud-anon imong ipabatik ni ining taknaa among masinatian. I declare blessing in Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin o nagatiman ka nato. Kining yung suon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening, good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdahin mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo hallelujah
isa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na